May adlaw nga Sabado, mga higala, ani anapod ko aron ihatod kaninyo ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Ania ang maayong balita sa Cebu. Aduna na unyay bag-ong birthing center nga mapahimuslan sa mga inahan sa Danau City, kini human ang lungsod miabli sa ilang labing bag-ong Danau City Health Services Office Birthing Center. Ang bag-ong giinagurahan nga birthing center nga makatagana sa tulo ka mga pasyente nga dungan sulod sa 24 oras, makadugang sa healthcare infrastructure sa Dakbayan nga nagtanyag og dugang mga pasilidad alang sa mga inahan sa Danau City. Pipila sa mga health services nga gitanyag sa maong pasilidad mao ang normal delivery management, postpartum and newborn care, lakip na ang CREEDS, prophylaxis, cord dressing, immunizations, ug newborn screening. Samtang aduna usab kini gitanyag nga family planning services og STI and HIV screening. Ang birthing center kay accessible sa tanang lumulupyo sa Danau City, gawas ni adtong adunay mga kondisyong medikal nga mahimong magkinahanglan og referral sa mga taas nga level sa pag-atiman. Gipunduhan pinaagi sa Health Facility Enhancement Program sa Department of Health Central Visayas ang pasilidad ug ang state-of-the-art nga kahimanan niini adunay kinatibuk ang kantidad nga nikabat og 7 million pesos. Ang hugot nga kolaborasyon tali sa DOH, City Engineering Office ug dugang nga pondo gikan sa City Government sa Danau mao'y nagpahigayon sa malampuson nga katumanan niining importante nga healthcare initiative. Sa pag-abli sa bag-ong birthing center, ang Danau City aduna nakaroy 18 ka mga local government operated birthing centers. Mauusab kini ang maayong balita sa Bohol. Sa tibuok Kabisayan gibantog ang bulanon nga di gyud magpalupig sa pag-andam sa pagkaon, labi na sa pagluto sa mga gikan mismo sa iyang silinganan. Sa Alicia, di ay tinunuan nga suso o suso nga adobo. Tinunuang alimango o sapayan nga adobo usab sa kandihay. Di ay tagimtim nga arang labasa o tagimtim nga gitorta sa Buena Vista. Sa Carmen gawa sa inilog nga adobong manok Bisaya sa Tanis ug Engranja nga perseng lamaya, niya sila'y humbang nangka ug nilubihang awang para sa mga bisita. Sa Muspa sa Hagna, adobong pinauga gikan sa baboy ihas, patutin nga may pinya ug hinalang manok Bisaya. Adyaw kalimti ang bangos tinapa sa XO bangos sa tubigon, labi na gyud og may ipasunod nga inom. Sa Lobok, adobo ug kinilaw kabaw, di gadzud makatagbaw. Padunlan dadyon sa hagtik nga bahal basta naay kinilaw. Sa San Miguel, Asian Fusion ang hisgutanan, ang kalami, hilabihan. Ug kung sa pamainit ang hisgutan, ang bulanon dili usab hinglabuan. Sa Duero, alits painitan, ensimada ug loaf bread nga minasa, pare sa espiso nga sikwate, o mupili ka sa kinape. Sa Alicia gihapon, ambot nakailaba mo og palambing. Palaw nga sa tuno ug kamay giluto, giputos sa dahon nga lukay. Ni apoy sarungsong, puto humay nga gistim sa dahon. Ni ay puto maya nga ipare sa latok nga sikwate, puto blanghoy ug native nga tikoy, puto humay ug bibingka, palitaw ug uban pa sa antikera. Di ay rose cookie sa hagna, maayos kalamay nga arang hagkuta, di gyud mulanay. Sa Maribohok, sikat ang torta nga minasa ug kagumkom nga saging saba. Sa Sikatuna arang gidugok sa mga tigbisikleta ang kang Juliet's nga putumaya ug bingka. Suman bulanghoy ug suman tamis, naapoy budbud nga sa human kag kaon magkahuna-huna kag laing tamis. Turismo sa pagkaon wala pa kini matinaw isip lain pang bulanon nga attraction. Tingali angay na usab nga sa Bohol ug maron. Gikan diri sa Bohol alang sa maayong balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Ania usab ang maayong balita sa Negros Oriental. Giawhag sa DNR ang katawhan na hangupon ang sustainable tourism practices aron mapugnan ang pagkadaot sa kalikupan tungod sa climate change. Matod ni DNR Provincial Director Vierno Grefalde, ang sektor sa turismo ang usa sa labing maapektuhan kung himpit na madaot ang kalikupan. Tourism being heavily reliant on natural resources and the environment is intricately linked to climate patterns. We must prioritize sustainable practices
in tourism industry. Engage in reforestation programs and initiatives to educate tourists about the importance of sustainable travel and encourage them to make environmentally conscious choice. Nanawagan si Grifaldi ni Ini atol sa Environment Forum sa Rotary District 3860. Matod sa climate expert na si Engineer Ludwig Federigan, dakong hulga sa coastal tourism sa probinsya ang pagkadaot sa mga coral reef, ocean acidification ug pagtaas sa temperatura sa dagat nga bunga gihapon sa climate change. These climate-related events will threaten not only the famous Apo Island, which is known for diving, but will include more than 200 species of fish found in the waters near Dumaguete. Gimug nga ang maong climate forum aron mapahingusgan ang advokasya alang sa pagproteher sa kinaiyahan. Gikan sa Dumaguete City, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa MBCV. Ug di usab magpauwahi ang Siquijor alang sa ilang maayong balita. Usa ka mahinungdanong panagsabot ang gihimo tali sa University of Santo Tomas Research and Endowment Foundation Incorporated o UST-REFI ug provincial and municipal local government units uban sa Technical Education and Skills Development Authority ang gihimo dili pa lamang dugay sa isla sa Siquijor. Pinaagi sa Memorandum of Understanding ug paglusad sa proyektong Sure Siquijor kon Sustainable Regenerative Siquijor gitumong sa UST-REFI ug lokal nga kagamhanan sa Siquijor ang pagpahigayon og mga kalihukan alang sa kalambuang kultural, sports, panginabuhian, ingon man ang edukasyon aron tunhay nga mapalambo ang probinsya sa Siquijor ug ang kalikupan niini. We are pushing for more development in our island. We are pushing for more progress in the island. But again, we would also be prioritizing up par our sustainability of the island. So I thank the UST team. I thank everyone for helping us hand in hand in this progress, in these programs. Usa sa tumong sa UST-REFI ang pagpanalipod og pag-amping sa isla sa Siquijor ngadto sa kalambuan ug tunhay nga ecotourism destination. We have to attain the three strategic approaches of the project, strengthening collaborative governance, and then advancing cultural preservation and environmental conservation and education, and the last one, promoting sustainable livelihood here in Siquijor. Mipadayag sa ilang pagkamapasalamaton ug andam nga motabang ang Siquijodnon aron makabot ang kalambuan o maprotektahan ang pinalanggang Siquijor. Our goal is to create a tourism landscape that goes beyond economic gains, placing equal importance on environmental conservation and the well-being of our residents. Alang sa maayong balita sa Siquijor, ako si Marifel Faith Hammond. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang mosunod. Ako si Rob Cabardo ug mag-uma na pud ta sunod simana.